Nakoy pangutana ni Moklo. Ano ang pambansang isda? Di na pa. Ah! Sa mag-uyab pa, mulupad ang mga "I love you, I miss you, I want you." Pero sa magtiayon na, mulupad ang mga kaldero, plato, kutsara, ug uban pa. Kung ang tatay, haligi ng tahanan, ug ang nanay, ilaw ng tahanan, ano naman ang kabit? Solar. Nganong solar man? Alam ka, binanasa naman ni Kabit. Nakoy pangutana ni Moklo. Kung ang English sa lamok, mosquito. Unsa English sa bubuyog? Jollibee.